Idol, adto mi sa babaw sa among pagumangkon kay iyaya sa amo ba nga magkuan daw mi, maglungag daw mig mais. Lapit-lapit na mi mga idol, o layo pa ba? Kay dugay-dugay na mi wala ka balik diri nga lugaran eh. Primero yo, baklay na. Hapo na ni ba? Uy, ayaw na pre, bata pa pre. Ayaw, langanin pa na. Langanin pa. Mangkon, nauna na. Tura na gauna na siya. Muna yung mga tanom diri oh. Pre. Ay, di kayo na. Ayaw kayo. Ayaw. Gulang na siya kayo, nanay bunga. Ayaw, di makayo ibot na. Mau. Na, dito na. Mga idol, pagkadaghanag tanom na akong kumangkon ng mga muting kahoy oh. Giidas ba, pakalayo abot gitos tumoy oh. Pag may tinanim ka, may anihin ka talaga. Wapo kayong iriya din ni pag umangkon ba. Mga idol, tanawa. Kamubuas saging, lamia saging oy, langanin pa na pre, linghod pa. Unsa may mo nakita? Ha? Butong? Alinghod pa na pre. Unya na kay makuan sa kamuting kahoy, ug mais. Unya na nagbalik na to kay para uhaw-uhaw na. Ayo pre. No. Sa makaslawayon man ka oy. Mga idol, nalamit ris babaw mga idol. Oh, yung mga tanom nga lubi oh. Mugbo pa pero pila ka tuig lang ni munga na ni. Dagdagan pud mga lubi nga tanom ni akong pumangkon diri. Yung mga mais mga idol oh. Na, hapit na ni harvest. Harvest. Malungag day. Hangak. Mga idol, nanagod ko sa babaw mga idol. Kita ng view dito sa ubos oh. Kita na gyud ang view. Oh, tagas ako yung mga lubi. Mga view sa ubos mga idol. Gwapo kayo mga view. Uy, diri dapita na i-view. Darang mga lubi. Makakaon na gyud mi sa gitanom sa akong pagumangkon ng lubi diri. Ay, sa pila ka tuig nakabalik gyud kami diri. Pagumangkon ng mga idol oh. Nagkuha ng mais. Nanguha na siyang mais. Mga idol, wala mi dala sundang. Testingan ako ni. Tanaw lang mo. Tanaw. Action nagbang ako. Tanaw. May tubig na nagawas. Tanaw. Kaya lagi ni. Dia. Mga idol. Teknik Kanong piliton ko nato nga di man ta kaya ano na kamot nato bakal? Okay, dia. One more chance. Tang. One more chance. Tang. Subay na to sa ingo sa kamot. Kita kining tubig ni. Sayang mapud. Game na. Ikaw lagi. Ikaw lagi.